kining mga tao bitaw nga wa gyud Espiritu Santo, di gyud mo angkon silang sa justified to the max. Ingno nimo sala lagi nang magpuyo-puyo. Ay, anong sala man? Ang sala kanang wa maghigugmaay, kanang kasigig away, magunsa magkinasal mo, nya sige mog away, may pangwa mi kasal kay husay pa mong pagpuyo, tubuo mo anang sala. Justified to the max. Imo man ang gikuluran imong buhok, hala sala ba na, oy, ay panghilabot diha, ako ning katungod, wa jud ko maghasol ninyo, wa ko mangayo para ikulor ani akong buhok, ug wa ka kauyon ay tanaw nako. Ana ba? Sala ra ba nang manguliktag maayo niya isod bulsa ang kulikta, mingon ding pare niya, kisa may pare din Kamu ba'y pare dire? Kamu ipagpare? Ako diha sa inyong kwan. Sayunan ba sige, buyag-buyag mo sa mong